Luta day. Dito. Pikas? Linap. Oh. Kani may sa tuod te. Asa? Kani. Okay na day madala pa ko. Siya. Abi na ko gutong dito. Dili. Pintado? Dili lang laro. Yes. Dagang kay lang mangga. Ito ni isang mangga. Abot sa kanila. Souvenir man jud. Naulanan sa bitahon. Kai. Iti ah. Iti. Itit. Diyan na. Dili. Bakit? Kwarta na? Ilang? Ha? Oh, ito kwarta. Mo nang gidala ni Ate Marlene nila, no? Nung gani ka, kwarta. Muna adapted ni. Inday. Inday. Tara to. Ako. Try. Langan. Oh. Buto adapted ni Marlene? Yung bata? Oo. Lambog na kayo. Haring buyog. Patay, di ko pa po yun. Tirik na buhit eh. Bahala na kong luta dito. Bigyan yun ako. Ano? Hindi ko na ako nangyay. Patanuman nimo. Oo. Mas dako pa kag bako. Patanuman. Kwarta ba ka parang tubo. Mutubo pa din ang karta. Mutubo kung magtanom kag mga prutas. Wala, kagana ba? Sabi ka po rin. Napay nga na, dato na dyan tanim ba? Tungas nila. Kaya nalulugar ni mo. Parinti ni Julian, bagari. Wala ang fulgar ba? Ito yung mga anak ko nasa Amerika. Wapo ito, balay dito. Saan yung bagari dito eh? Ito anak. Dani, na-adder eh.